karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Hain si Claire! Uy, Kent, uy, isukunin mo nga na. Claire! Uy, Claire! Wow! Ken! Kalma lang! Bakuya! Ang imong gipatuon niya isa Kuya Hans! Bakuya! Kaisugod ni mo! Unsa man sa akong bakwion, Ken? Sultihin sila Kuya Hans o Ayesa nga dili tinuod nga wabdos ka. Mabdos ko! Nagabati ka? Mabdos ko og ikaw ang amahan! Unsa? Gusto kag ebidensya? Sige, paabot ako diha. bay, Kent. Kalma lang, bay. Ginawa ko na. Yan, gusto kag tubig? Salamat na lang! Ano, suko, gigang Claire, ha? Di ko ganaan mamahimong amahan sa iyang anak, ha? So, kulain ko ni mo. Hoy James, ayaw na pag-apil ni problema ha. Amo ra yung problema. Oh! Gusto kag ebidensya nga mabdos ko? O sige, basahang akong medical record. Naasab ang resulta sa akong pregnancy test. Sige na, basahan na! Og tutukig maayo. God. Claire, dili ni tinuod. Tinuod ng tanan, Kent. Wa ka magdamgo. Mabdos ko. Og ikaw ang amahan na kabati ka. Ikaw ang amahan. Nga naman ka? Wa ka makatingog sa kamatuuran nga imong gibasa. Pero, Ha? Nagtuo pa kong malipay ka nga makakita sa imong liwat. Unya karon, mura kong kriminal nga imong gisung dinhi. Kay dili ka gusto nga mudawan sa kamatuuran nga amahan na ka. wa ko'y gusto nga. Wa kay gusto nga unsa? Nga ako ang mahimong inahan sa imong mga anak? Kinsa di mo gusto? Kinsa'y gusto yung mahimong inahan sa imong mga anak? Si Ayasa? Way labo sa Ayesa yung problema ha, Claire. Kung problema nimo akong pagbabdo sa imong anak, para nako usa ni ka na kong blessing, Kent. Og dili ko gusto nga maguol ron, kay dili ko gusto nga masound sa atong anak ang akong mga kaguol. Busa, kuni ka para awayon lang kung makalakaw ka na. Oh. Mula ibutang sa imong utok nga ikaw ang amahan niya akong gisabak ug imo siyang tulubagon. Lakaw na, Kent! Sa man ko eh. Di mo ko makatog na magkunahon ni Kent. Hain naman ka siya karon. Alas 2 na sa kadlawon. Muinom na lang kong tubig. Ngano nagbata pa man ka? Sus. Naunsa man ka, Sir Hans, uy. Gamay na lang yun ang kuwang, no? Tog ka na kung hubag-hubag yung managsuon. Gamay na lang yun. Anong wa pa man ka makatog? Nagpaabot ko si mong manghod. Kay gisapo to nga may lakaw. Uy, tanawa, unsa darong orasa. Wa pa siya. Nabalaka ka? Nga doon ay daot ang may tabo niya? Oo, kay kapoy bantay sa ospital. Anong gisapot mo sa siya nga milakaw? Oh, kinahibaw na mo siya sa balita. Nga amahan na siya. Mao gisapot. Daan pa ko nga maugin ang resulta sa balita. Dili madawat ni Kent nga amahan na siya? Dili niya madawat. Nga si Claire ang inahan siyang anak. Ano man? Unsa ko na pangutana ha? Anong dili naman madawat ni Kent nga si Claire ang mahimong inahan sa iyang anak? Kasi man ang gusto niya mahimong inahan sa iyang mga anak? Ha? Ayesa? Tubag ako, Ayesa. Kinsa ang gusto ni Kent nga mahimong inahan sa iyang mga anak? Pero, wa ko'y gusto nga si Claire ang mahimong inahan sa akong anak. Ikaw! Ikaw akong gusto nga mahimong inahan sa akong maabot ng mga anak, Ayesa. Ikaw! Ikaw! Tubag ako! Wa ko kahibaw. Igor siya misulti nga dili siya gustong si Claire ang mahimong inahan sa mga anak. Kanara. Hello? Claire? Saan yung tayo mo, Claire? Gano'n naghila ka? Diri si Kent kaganina. Gisong ko. Nasa ko siyang maayo nga limabdos ko, Hans. Usa ko buhaton ini. Klaro kayo nga dili siya mga amahan sa kong gisabak. Mapatay ko sa kong amahan, Hans. Kalma lang, Claire. Ako rin bahala ini. Klaro wag na imong manghod. Bahala og dili una-uniya pakaslan basta atimanon lang ninyo ang akong pagsabak. Sa ako nag-iingon, Claire. Ako rin bahala ini tanan. At
Pati man lang akong pagumangkon. Okay. Sige. Salamat sa imong pag-alalay na ako sa akong kalisod karon. Tabangan ta ka sa imong kahimtang karon, Claire. Ako na ikasalig nimo. Hay man si Ken karon. Nilakaw naman. Ako na lang giabog kay basig ari manghagi sa bay. Sige. Bye. Bye, Hans. Haleno. Ganahan ko. Magkakubot na silang managsuon ug maapil gid ini si Ayesa. Ayesa, silugtanan pa lang ni sa imong kalbaryo uban ang nagsuon. Kung dili ka mapahawa diha, mag-antos ka sa away ni Kent o Hans. Nakabati ka? Giyagisa na ni Ken si Claire. Wala ginitanong pangunahon na si Ken. Nakalitan lang siya. Mulaban ka niya, ha? Wa man, kung lang. Mangutaan ako ni mo, Aisa. Ikaw, unsa man ka? Nga naman ko, Sir Hans. Ganahan ka? Nga si Kent ang amahan sa gisabak ni Claire? O di? Dili. Oh. Kanang, wa ko'y labutan na nila, oy. Katuog na! Oo, matog na ko, sir. Yapag naman ko, nung sa may baba na ako. Misulti man dayon ko. Misulti man dayon ko sa naasa kong huna-huna. Pero, tinuod man sa yun, di ko ganahan nga magkadayon si Kent o Claire. Pero dawi, hay naman ka si Kent. Unsa nang orasa, pero wapagit siya mo pauli. Gusto, ako sing tawgan. Bugo agad na ako Nga ko makahuna-huna nga tawgan ako siya. Hay naman to na ako mabuta akong cellphone, ha? Boss, Ken. Kalma las pag-inom, boss. Try para ba ka? Pasagbil ako kuminom, Frank. Naglagot ko sa akong sitwasyon karon. Naglagot ko na ako. Sa may problema ni mo? Ano kalit man kang kagad og inom? Mabdo si Claire. Usa? Baba? Amahan na ka? Congrats, boss! Wa ko malipay ni. Nara dang laay. Iwa ka malipay. Pero, wa mo taong ka malipay, uy. Wa ko'y plano nga pakaslan si Claire. Buwag na ko ni. Daan pa bilo na sa una nga buwag uli mo. Naanadam lang miyan. Pero lahi na karon Frank. Wa na ko gusto ni Claire bising gamay. Pagboy. Boss, sakita na sa bahay ni Claire. Unsa? Anong sakit man siya nga buwag naman eh. Boss, kung tinuod nga buwag na mo, nganong mimabdos man siya? Ha? Nga, ipit. Maipit juga na, boss. Uy. Hello, Iyesa. Hain makakaroon. Ni ako sa imnanan. Kauban ako sa Frank. Kinundong kang Frank. Kainomdom ko. Ang imo ni sinaligan sa imong studio. Pero Kent, dili maayo nga mo inom ka. Kinagdakag sa kyanan. Ano may inuman ka? Doon ako'y problema. Dili na makasulbad sa problema ang inom, Kent. Pauli na. Kung mo pauli ko, sugton ko nimo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa akong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!